Sus guys, tingnan yung book natin guys. Kasi waiting kami kay Junjun. Come here baby. Come. Ano kami guys, nag-walking while waiting kay anak. Come mami. Oh sorry, I'm sorry. I'm sorry Waffle. After walking guys, may ano talaga si Waffle, wet tissue. Come. Come on. Hello. Andito kami sa swimming school ni Junjun. Hi sis. Hello Ginas. Nagpaabot pa kay Junjun sis. Then while nagpaabot po kay Junjun, nag-walking po mini Waffle. Come, dali. Gawas na tawang taod-taod sis. Nag-walking may aning bata. Di masaya ang tissue. Gamito nato din he. Wow kay ko sis. Hapit yun na late akong anak sis. Ginoo ko sis. Hapit yun na late. May gani nagdali-dali ko. Nag-unsa ka sis. Nakoy gisulod taga Japan ba? Buta na siya. Ko ang gi-guide. Lagi oy, wa taya bitaw oy. While nagpaabot mi ni Junjun. Good morning. Wait ni mo siya mugawas. Oh, ara oh. Ay saan? Wait na ko sis, kay mangayo na po nagkaon. Ang gawas na siya kan. Wow, kay ko ay gusto ko mo kuan, gusto ba ni kaning mapalit og kuan ba dool man mall din sis, habaon. Dool siya mall kan na ang iyon mall, then barato po na siya din na mall. Oh, mura lang yun siya diyan. Mga unig makdo eh. Awapol oh. Ako ano siya pakanundaan no. Wala pa rin mami lang. Ang itlog nangihi. Oh, biyaan ako sis. Sabihan ng kwartahan. Naman siya higdaanan din he. Naman siya higdaanan din ha oh. But na naman akong towel. Matugal po siya. Matugal po siya sis. Pero dapat biyaan ako ni siya kanang mana siya kaon. Dili oy, kinakalak. Mahadlok man na siya. Nakalak po ba ang mga door no. Mahadlok man siya mugawas. Dagway oh. Giuhaw naman ni. Hapit na magundod ang time gun. Magawas to si Junjun noon. Giuhaw ni kaya nagbiga-biga po siya baklay. Wala siya sinina akong sis. Palitan pa na ko siya in town. Mangita pa kong barato na sinina. Kay kuan. Kasi pa kani oy kaning pasamay na bi ano igang.
Dapat siyang sinina summer. Baho kaya siya itlog ganiha ay. Basta di na siya waswasan dayon og kanang mangihi siya, manimaho yang itlog. Baho na siya itlog. Liguon ako na siya ugma sis. Wala pa basalon kay kuan makaya pa man. Na. Giuhaw naman ni siya. Agoy, ang itlog ba ya oy? Giuhaw na kabi na. Kaloy, dun ang tuyon yoy. Dili ako sa likod sis kay way sakyanan. Okay, call center sis. Mamalit pa ko kuan tubig. Ay, ginoo ko. Pagawas na gud si Junjun. Ihaw ka be. Ihaw ning bata. Igang kaayo. Nagdali-dali lagi ko. Igang sis. Nagdali-dali ko yots. Kaya hapit na late. Huwag galing ko ipanudlay oh. Ay, kalami sa hangin oh. Kalami sa hangin. Katog di hagbalik oy. Ibiji ra na. Katog di hagbalik. Nag-live ako sis oy kay wala ko i-upload. Kapuyan ko sis, kapuy pa ko sis. Naghanap kong video ay. May time. May time pero kung naitabi sis, night time. Pwede kani akong kuan ba? Kani akong sudlay sis ba sa Pinas pag unigikan sis. Kato pa ni nagatabaho kog pa kuan sis, riban. Ganahan mo jud kay kuan niya oy. Walang makakapalit sa kuan ayaw ambak ha kanani mga sakyanan nangabot na mga sakyanan sis kay kuan. Kaning ayaw ambak diha do. Mahuman na ang klase. Oh? Lois kaluoy sa Diyos, wa pa po siya hugaw sis. Awa sis, ilan yun? 8 years na ni, mag 8 years na ni sis. Sukad nag-Japan ko. Ganahan ko niya sis, kay kuan ba pang paswerte. Ganahan ko niya kay maana yun, di ba? Di ko kamilit sa mga sudlay nila din hiyo, gino ko. Bisang mahalon pa na mga brush na diha. Oh, kayo oh. Musliman. Mag 9 pesos mo tayo ni. Ay, kalami sa hangin sis. Ay, ginawa ko. Summer na siya din here. Inala kong buhok sis pag dili plansahon. O, 9 pesos sis sa Musliman. Kumpiyansa ka sa mga Musliman na mga item mutes, mga nindot po ba na sila. Daka may kumpire na Muslim po sis no. Maligyag CD. Buta man sila. Basta mo, respeto lang po silang tinuhuan. Anak, kagod. Loves Bay Vlog. May gamang love shoutout sis. Inaani akong buhok sis pag wire plan siya, kulot yung kong buhok sis, kulot. Super kulot yung kong buhok, pero madadala ba siya? Madadala ba siya kuan? Char. Tapi yan same na may kulay buhok ni Waffle sis oh. Hoy sis, umalis ka na dyan sa harang sis.
Mas patingkad imo aw. Sa una sis, yellow gyud kini siya sis nya. Masuko man si uncle kay mabada ko kuan. Dati sis tung wala pa ko'y car, mao na kanabas kinasakyan ni Junjun awa. Wagi na man. Na. Nangabot na sila sis kay kuan kaning mag-uwian na sila. Oo, mag school bus pero another bayad po na siya eh. Ang bayad ni Junjun din sa pesos sis kuan. Dili siya mag-park. Bahala ka diha. Dili ko mag-park. Hi sis. Oh, dito ko mag-park sis kasi walang mga tao ko ano nagtuod yung dulo ko ani niya sis. Ay sakyan din oh. Ay jud pag kuan din tapad-tapad sa kuha. Ay si Love day na. Hi sis, Love. Na kay online man lagi. Tingnan yung mga sakyanan nila sis. Diyan talaga sila mag-park sis. Sobrang dami nila sis. Ah, yan. Ako sis, wako'y tapad. Dito ako sulang tapad sis. Di ako sis no. Ayaw Diyos pag gama-gama sis. Kay muli ay bi amin no. Isod magkakaso din ni mahal. Organic sis. Kita mga Timoray sis. Mga organic ito mga beauty. Mga admin nato. Bisang lipstick wa sis. Gamay concealer. Pwede na. Pwede na pang vampires. Gamay ana-ana lang. Hello, Ma'am Waray. Manay Waray, USA. Hello, Madam. Hello, sis. Dikita nyo siya, sis. Sa USA, sis. Super legit. May LS din dyan siya, sis. Marami yan siyang tao sa LS niya, sis. Sila Team USA. Andito ako, sis, sa anak ko. Sis. Dikita nyo, sis. Mabait yan, sis. Waray din niya. Basta Waray, sis. Mabait. Sige, dikita nyo, mga sis. Thank you, Manawara USA. Thank you so much sa paharang. Love, dikita nyo si Ma'am Anwara USA, love. Mabait yan, sis. At saka kapag mag-LS yan siya, marami ding banana sa kanyang LS. Maray, upay gabi. Dito, sis, dito, sis? 5:45 ng hapon. Shout out. Shout out, Manawara USA. Dikita nyo, sis. Kina. Mabait yan, sis. Pero sis, magbili kayo dito sa Pinas, sis. Ito, sis, dati. Ito yung tinda ko dati, sis, sa Pinas. Yan, oh. Ashley Oil, sis. Ewan ko, andyan pa yan sa Manila, sis. Ito yung tinda ko, sis. Yung tinda ko nito, sis, 150. 150 pa yung capital niya, sis, 130. Pero kung marami yung bilhin, 120. So, yung sa mga, hindi siya sa Musliman, yung mga China. Pero, siya, maganda siya, sis. Yan. Dikita nyo, sis. Sis Lab, nakauli na ka sa inyo ha, sis Lab. Nakauwi ka na sa inyo. Wag nga tumalon dyan, wapol. Nauhaw si Wapo, nauhaw. Wow, 1 month, sana all. Ang connection ni mo, sis, okay ha?
Oo sis, malaki yung bahay niya sis. Daming tao sa LS din niya. Manay-waray. Main ang ginamit mo, Gina? Mag-LS yan siya sis, marami ding banana. Pero ako ngayon sis, hindi ako kasi busy talaga sis, kasi pauwi kasi kami sis. O ayun, daming asikaso ba. Bango-bango ng baby ni mami ay. Dami ng mga car, mga sis, oh. Sundo silang mga anak. Tikitan talaga nila ako ay ate man sila eh. Ayun lang nakakonect ko ay pagawal ka bisog palusod din tayo na ako sa signal ha. Bitaw sis. Unsay connection your diha sis? Unsay connection sa wifi? Waffle. Kalo, ayan yung bata. Unsay connection sis? Tanawa mo na si Junjun sis oh, sasakyanan sis na yung mga peanut. Ito yung pabango ko sis oh, sasakyanan sis. Yan. Mabango siya sis. Ay sorry. Gusto ko sana itong palitan sis, yung cover niya ba. Kaso uwi na kasi ako sis uwi. Uwi po na ako ng Pinas sis. Ano ko sis ganyan ko sis sa mga. Uwi na ako sis, tapos sayang din yung ano. No. Thank you sis, Manay Waray. Dinikitan ka ni Gina sis, mabait din yan. Bisaya. Pag ginoo ko ang PLDT, ginoo ko sis. Super slow. Char. Sa amin sis, wala. Bati ang PLDT sis. Pangit siya sis sa amin. Bintaha ang Smart Globe. O TNT. Kainomon si Wapol. Yes sis. Lagi na, ohaw na to siya sis ba? Kasi nag-walking kami. Wala na to siyang gupit sis. Manay waray. Ako lang maggupit. Mahal kasi. Dati, nung baby pa si Wapol, monthly talaga to siya sis. Yung 3 months pa siya, monthly talaga to siya sis. Then, ang dog school ni Wapol, wala na. 1 year lang. Good boy naman siya. Nag-mature na siya. O sige sis, idikit mo yung main mo sis. Para makita ka talaga. Para kung mag-live siya, updated kayo. Andito na si Junjun. The other side, baby. The other side. Just I do live. Junjun, hoy. Say hi to them all. Can we buy fish tank? Huh? Say hi to them. We have Gohakuyan. Huh? We have Gohakuyan. You have? Can we buy fish How tank? swimming? Mom, maybe the crawfish died. Why? All them. Really? How swimming? Oh, Good. what you want to eat? Hi Uh, sis, traveling I mamas. want to eat Eon. In Ion. Yes sis. Siya to wapo na. Hey baby.
Mamaya, we will go out later cause many car John. They help me John to my channel. Yeah, what you say to them? Cause they help us. Mom, Uh, it's too long. How it's I edit you want to eat it? my video? Yeah, wait. First, they need to go out, huh? You know where you want to eat? McDonald's? I'm not hungry. Huh? I'm not hungry. You're not hungry? Just John, we go that John Cosmos. Just check. why? Cosmos, cause they have cheap. Fish tank. Cause still have many car. They have fish tank. I don't know. Super Island. To your mouth. Your teacher, John, it's not your teacher. Andyan mga sis. That black teacher is black teacher. Oh. That's my old. He's good? No, I hate. Why you hate? Cause I don't know why he talks to me. I do like bad like. I don't do bad like I don't do anything. Sometimes like teacher is bad. Bro. Teacher all them bad. Only good. It's good because Good teacher is not that many good teacher. I hate teachers. it's nothing. Oo sis. Hands-on talaga ako sa anak sis kasi pag malaki na sila sis, malindi na kasi 12 na siya. I know. Let's go! Let's go daw. Next year, ano na to siya, yung medyo matured na ba, no? Kaya as long na kaya ko pa siyang i-guide ko siya. You hold baby this one. Uy, you hold waffle cause I drive now. You where you go? Cosmos? Mm. We have fish tank here. Huh? We need to buy fish tank. Mm. Maybe crawfish die. What you mean? Maybe crawfish die. All them. Hands-on talaga ako sa anak ko Mom, sis. maybe What you mean, John? crawfish all them die. Ano ako saglit tapos Oh. mamaya ko na siya i-off. Oh. No car, John? Yes. No. It's okay? Just look here. No, you need to check too. Beep, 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 beep. Wine. Are you gonna use this or what? Wait. The volume. Look this. No need that one. You have money. Oh, no. Okay. We go there, John. Oops. I want to buy for your mom. That on the way say you buy like that. Kailan mga sisari, ilan sa kung mag-ano ha kay Cosmos. Cosmos. mabangga tayo dito. Bazinga. Pwede pala dito mag-ano. We park this side, John. No, sis. Manos. Dito na kami, sis. Ilang sis. Ay, itlog dako. Itlog dako! Saan yung itlog dako? Mas. Sis!
Thank you so much, everyone. Bilhin muna namin ng Too food. fast to end the live. No, say hi. Say bye-bye to them niya. Thank you. Manaywaray USA, Ginas, Sios Creativity, Manaywaray, Traveling Mamas. Don't. No. John, we can't make it long because we go out, John. Some YouTuber. Thank you, sis. Stay motivated. Thanks video. Ingat. Bilhan ko muna tong pagkain yung mga anak ko. Video. Babu, thank you so much.